Naglingkod ako uban sa usa ka batan-ong hamtong nga naghisgot bahin sa iyang kaugmaon. Gipangutanan niya ako kung mahimo ba nga panalanginan siya sa Dios bisan kon wala niya buhata ang tanan sumala sa gusto sa Dios nga iyang buhaton. Mahimo ba nga panalanginan ako sa Dios sa usa ka maayong kamigyoon bisan kon wala nako buhata ang mga butang sa paagi sa Dios? Mitubag ako sa istorya ni Batseba, ang babae nga gipanapawan ni David ug dayon gipatay ang iyang bana, si Urias nga Hitihanon. Gipanalanginan sila sa Dios sa usa ka anak nga ginganlan si Solomon, nga nahimong hari nga mipuli kang David ug mao ang labing maalamon nga tawo sa kasaysayan sa kalibutan. Ngano man nga gipanalanginan sila sa Dios niini nga anak ug labaw pa nga makapakurat, ngano nga kini nga babae gilakip man sa kaliwatan ni Hesus. Ang Mateo Kapitulo 1 nag-abli sa Ebanghelyo pinaagi sa kaliwatan ni Hesus. Maayong pangutana, sa pagkatinuod, mahimo nato nga palapdan ang atong pangutana ngadto sa unsay gihunahuna ni Mateo sa diha na siya sukwahi sa mga kustumbre ni adto nga panahon, nakahukom sa paglakip sa upat ka mga katigulangan sa kaliwatan ni Hesus sa unang kapitulo niini nga Ebanghelyo. Ang upat ka mga babae nga gihisgutan sa Mateo 1 mao si Tamar, si Rahab, si Ruth ug ang asawa ni Urias, si Batseba, kinsa nahimo nga asawa ni David human sa iyang pagpanapaw o pagpatay. Si Tamar usa ka Kanaanhon nga nagpakaaron ingnon nga usa ka bigaon aron manamkon sa iyang ugangan nga lalaki tungod kay ang mga pagtagana sa manlulukat nga paryente wala matuman. Si Rahab usa ka bigaon gikan sa Jericho sa Kanaan. Si Ruth gikan sa Moab ug si Batseba mao ang asawa sa usa ka Hitihanon. Dili ba unta mopili ka og usa ka tawo nga sama ni Sara ug Rebeka? Ang upat ka dili lagmit nga mga babae sa Mateo 1 wala isipang nga mga Israelita nga tipunay. Sila adunay mga questionable nga mga dungog. Kini ang paagi ni Mateo sa pagpahayag nga ang ministeryo ni Hesus mas mulabaw pa sa tanang mga gipaabot. Ang kaluwasan sa Dios dili mahimo nga ibutang sa usa ka partikular nga kagikan o kahimtang sa katalingban. Kitang tanan dili ako sa iyang kaluwasan apan kita gilakip, gipanalanginan o gipasaligan. Sa matag higayon nga kita mabug-atan sa atong nangagi nga mga kasaypanan o maluya sa atong kagikan, atong hinumduman kini nga mga babae ug magmaya, kita gidapit o kita gilakip.